Nagpasidaan karon ng Davao de Oro Police Provincial Office ngadto sa publiko nga magmatngon sa paghimo, paggamit og pagpakaylap og artificial intelligence or AI generated images nga nagpakita sa mga individual nga nagsulob og uniporme sa kapulisan. Matod sa PNP na mamahimong gamiton ang maong mga hulagway alang sa edukasyon or kalingawan, apan dili kini angay gamiton sa pagpanglimbong, pagpangilar og pag-impersonate or pangpagdaot sa bisan kinsa. Ipasidaan usab ang paggamit sa police uniform, insignia o guwan pang opisyal nga marka sa AI content nga makalimbong sa publiko mahimong musangpot sa civil, administrative or criminal liability depende sa usab sa maong insidente. Usa gihangyo sa kapulisan ang publiko nga stop, check and think sa dili pa mag-generate or mag-share og AI content o siguraduhang dunay klarong gipaila kung kini ba AI generated aron nga malikayan ang paglimbong og sayop nga mga impormasyon. RMN